Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Hugot kong gibaod sukad pa kaniadto nga dili siya makisuod ni bisan kinsang laki. Sa kunang gingon, doon ay gihimong sistema si Rolaida. Isip mo'y piniyalan sa halad. Senior Maynard, Abogada, si Rolaida. Ug, pinasikat sa balaod ang iyang paghandol sa umaabot nga halad. Dili siya ignorante tar sila. ug kinsay ignorante. Ako? Mao ba? Nagpaila ka lang yun. Ikaw na mismo ang nagpaila sa imong kagalingon nga ignorante ka. Og dili ako. Nangigi ko ni Ma'am Rolaida. Nagsilos ko nga pinangka ay niya nga abogada. Kanindot. Kung ako parang untay ang hatagan bili. Kay ako sa pagkaon ug atimanon. Pero dili ako ang gipili. Si Ma'am Rolaida mo yang gikog mo og dili ako. Wiset. Bakalagot. Suod kong higala ang amahan. Sa suod nimong higala sa inyong campus nga si Veggie Sandivar. Kantong nabalita nga gikidnap. Mao ba di ay, Sir Maynard? Oh, Brina. Kauban ako sa Chamber of Commerce si Professor Swami Sandivar. Unsa na kay kahimtang karon ni BJ Sandivar, sir? Wa na may gid si igdungog ko asa na. Nag-message na ko si Professor Swami. Nagpaibaw siyang nga manawag ko no siya anytime. Karong adlaw. Kundi na niya siya busy. Basinog na anay kalambuan ang kaso nga pagdagit sa iyang anak nga si BJ Sandivar, sir. Hinaot pa unta, iya. Buutan ba siya? Usa siya kamaayong higala. Mao nga nabalaka gikayo ko sa iyang gidangatan, Sir Maynard. Ang usa ka maayong higala, angay gayod nga ampingan. Husto gid ka, sir. May sodosab kayo akong higalay kaniadto. Pero, wala siya ning kalibutan. Mao ba di ay, Sir Maynard? Yes, iha. Siya si Anhing Barsino. Kung wa palang unta mamatay si Barsino, kasuod kay higala ni Senior Maynard Benavides. Dili jud unta mahitabo nga magkasuod sila si Rolaida tungod kay higpit man kay katos siyang hinigugma. Kung may kahom palang unta ko, banhawon ko gid-unta si Barsino gikan sa mga patay aron makabuwag sila si Maynard ug Rolaida. Wiset, makalagot. Kung uhi palang unta si Barsino, tingali, makaingon yun siya nga dako ka na yun o kausaban. Husto ka, Ingrasya. O wag yun ako damha ngang edukasyon mo og gidi ay ang mag-abli sa sirado natong mindset. Og ang profession makapausab sa lifestyle o personality sa usa ka tao. Kadaghan pa ba ni mong pasikot-sikot? Ingna na lang, nga sa dihang nahibo ka ng abogada, taas ka na kaayo. Og lisod nang makig-level sa sama ka na among nagpabilin sa mayukmok nga level sa katilingban. Ingrasya, Lisod na ang pagpahinumdum kanimo. Kabahin sa kanimong hinikog mga si Barseno. Kay naa ka na may close attachment kang Senior Maynard Benavides. kikasubo ko kaayo. Why natuman sa tanan natong mga plano? Gisabot ko ikaw. Dapat ka nung nagpada ka man. Wa ba ni mo mahuna-huna? Ang kwarta nga mo'y nakapahimo ni mong profesional. Gikan sa hinikugma ni mong gipatay.
Nga angay untang makabaton og hustisya, ilabi na kay nahimo ka ng abogada. Apan nito ko nga ang patay alang lang sa mga patay. Ug kay dako pa man akong buhi, pues magpakabuhi ko uban sa mga buhi. Dili gyud ay tanang nahimo nga abogada, mga bright. Oh, Kay bugo ka man. Ingrasya. Nagtuo ka ba? Nga kunhain man karon mahimutang ang kalag sa akong maguwang, malipay siya nga nagsudong kanimo, Rolayda? Kita lang mo inasayod niya na Ingrasya. Usa palihog lang kung mahimot taguan ta kini hangtod sa hangtod. Rolayda, naluoy na kaayo kong naghunahuna kang Barsego. Bisan ugwa na siya gihatag paghihapon niya nimo ang kabulahanan, kay ang tanan niyang bahandi naa nimo. Bisan og dili pa kamo kasal, sa dihang nahanaw siya o gituho ang gipatay. Husto na, please. Magsinabtanay na lang ta. Dukay na to. Uli po na kita sa mga Buenavides nga nahimong makalilisa nga urom sa itong kagahapon. Rolayda, Nahikog man ako kang Menard. Ug siya ang hinungdan ko nga nung hingpit na kung gitalikdan ang pagtuong Kristyanismo. dili ka na ikaybuot ni Barseno. Mao ka na'y timan. Mao ka na'y hinuklogi. May sikreto ka sa kontrolado nimo karon ang pagtuo sa anak ni Menard nga si Chomari. Apan sultihan ko ikaw. Sa katapusan unya nining tanan, mapakyas ka. Kay maugid unya'y matuman ang unsa may nahilatid ng daan sa propinsiya. Pues, tan-awon talang. Hingrasya dili ta magkaaway. Nahibaho kag yun ni Ana. O, Rolayda, managlahi lang kita o prinsipyo. Apanwa nimo ang pingi ang pabor nga gihatag ko nimo. Human nga mahanaw ang akong igsuon. Mas gipalabi nimo ang kabulahanan. Ikaw ang nipahimo sa bahandi ni Aning Barseno. Samtang ako, nagpaulipon sa mga Benavides sud sa dugay ng panahon. Kay lagi, nagtuo kong kasaligan ka. Husto na palihog lang. Dako pagihapon kaayo ko og respeto nimo Ingrasya. Kini mao'y timan eh. Dili ka gyud papahuwayon sa imong tanlag. Kulkugon gyud unya ang imong konsensya hangtod nga mulugwa ang nabaklag nimong tinaguan nga mauraon niya ang mopalukapan nimo kay maluibon ka sa tao nga nisalig pag-ayo kanimo. Ingrasya. Tuan ang iyang sakyanan. Nagabiya na. Dako na gid kaayo siya og kausapan. Dili na siya ang kanhing Rolayda kanhi nga suod ko kaayong ikala. Ayaw gyud pagpakasayo Ingrasya. Ayaw gyud. Kay bisan pa og igsuon ka ni Aning Barseno, apan kaya ko kaayo ang pagpahilom nimo sa hingpit. Ayaw lang gyud ko kagita Ingrasya. Ayaw lang gyud. Kaya gyud kay na akong kalimtan nga suod kay tang managhigala ka ni adto ug hangtod ka nahimo kong hinigugma ang igsuon mong kwartahan nga si Barseno. Senyor Pinan Pertapitis, kumpirmado nga ang mga antagonista mauna daging sa ako anak kalabit si Santi Barba. Sinbergwinsa. Gipalagot yun ako niya ng punduka. Magbayad sila. Ako hadlok ba? Tingalo, siya patay sa Benji. Ako anak ba? Ayaw pag-una-una niya na. Oh, Og ayaw yun pada sa ilang awhag. Kay dakong lingla ka na, Professor. Chomari, nanguno mo ko ta. Kami nga ining lapita. Ngit-ngit tayo kay kapiin ha. Krisha, nabaguhan ko nimo. Di ka makamaong mahadlok, di ba? Kani adto, dili. Pero karon, mahadlok ko dili para sa akong kaugalingon. Kundi para nimo. Nabalaka ko para nimo. Ayaw ka balaki. Kaya ang Diyos manalipod ka na ako, Krisha.
Dagan magug angay buhatan. Og gusto pa na kong makita ang katingalahang David. Ang Tierra del Sur. Paandara nagpalik kining auto. Nagpaabot ng kanato sila si Brenna o Tito Menard alang sa panihapon. Gusto kong hagiton ang misteryosong tao nga lubos itom ang gisulod. Kinsa armado og hait kayong hinagiban nga punyal. Chumari, Dinhing dapita siya nagpakita nato ganiha sa atong pagpag-ingon sa poblasyon, di ba? Busa, mamasin ko nga ni alang unta siya karon dinhi sa palibot. no! Jomari, Jom, please! Dili karon panahon sa pagkumidya, ha? Wag ko magkumidya, Krisha. Gusto ko siyang ikaatubang. Gusto ko siya mailan. No! Sirhi pagbalik ang puntahan. Mamauli na ta sa karaang bay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!